Samtang ning pagsugod sa Fire Prevention Month, giangkon sa kabombiruhan sa Talisay City nga dugang hagit kanila ang pandemya. Samtang Talisay City Hall, misa ulog usab sa Women's Month. Ang report ni Femery Dumabo. Sayo ganihang buntag himo sa taga Talisay City Fire Station ang motorkada diha sa dagkong kadalanan sa Talisay City, dinuyugan sa ubang ahensya sa gobyerno. Giangko ni Talisay City Fire Marshal Fire Chief Inspector Arnel Abella nga dugang hagit sa ilang kampanya batok sa sunog ang presensya sa COVID-19. Netong Pebrero usa sa ilang kawani ang nagpositibo sa virus. Hinuon daan na kining naka-isolate sa wa pa ni gawas ang resulta. Strengthen nato kanung ang OLP nato kay maura gyud ang pwede nato mahimo karon kay because of kuan sa pandemic. Disinfection diri sa City Hall. Pag may mga request sa mga magkanda ka ng mga disinfection, decontamination, naka-ready raman po. Ning nagsugod na ang grabing kainit sa panahon, pinagi silang subsob nga rekorida ng hinaot ang kabumbiruhan nga dili mo taas ang kaso sa sunog sa Dakbayan. Niadtong 2019, unom ka mga sunog ang ilang natala gikan sa Enero hangtod sa Marso. Nikunhod kini ngadto na lang sa tulo ka kaso sa tuig 2020. Samtang ang Talisay City Hall, simpleng ni saulog usab sa Women's Month. Si Mayor Samsam Gulyas niawhag sa mga kawani nga magsulob og purple shirt matag Lunes sa tibuok o Marso. Isip paghatag og bili sa kababayinan. Disseminate siya na Fire Prevention Month karon, nakita na kung ilang pangbuhat na mo support lang ta sa itong mga kababayan diri sa Talisay because at the end of the day everyone here deserves a chance to succeed in life, whether men and women. Uban ni Renante Quiñones. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.